Hi guys, may hapon. May hapon guys. Nakatawa ko sa kung kuan karon guys. Naglampas-lampas ko dadto tado sa balay. Na namay maglupad-lupad akong gilabang kay ako hinaynayon og lampas dani ba kay gusto na ko nga tanuman og bulanghoy. Na dadto ko nagsugod paglampas-lampas ako an. Ato do lagi sa tangkal. Agoy kay gidayb-dayban man ko mananap nga sa bato lapinig ba to sa bakatong akong gilabang sus guys so man ko magdahong nga magkampat-kampat day ni dako ang kalayo so muni ang resulta natagbaw taon ko kuan dito sa kuan gilampasan ako ditong sikakilid kaya ako nga dili mag-adto dito kay kumadto dito na tangkal ni LG dito na tangkal ni LG ya makuanon niya malabang ang ako nga gihinay-hinayon ron tanan kog lampas-lampas kay pag nanay agi tanuman sa bulanghoy ako ni kampat man nang kalayo hinuon nya karon maata din hiyo nagabot din ang kalayo sa sapa kadlok lay kog labang-labang labi nagwa sa alan kay way makatabang nako nya naguli ko dito sa balay kay tanaw nako og naaba si Buyet kay ako ipapalong dadto so masadi ang kagwang din lakaw man manang ako lang gid gibantayaan ang kalayo nga dili siya mo paingon dito sa kuan kung paingon dito sa dito dapat sa papa nay tangkal na dinhi pasagdan ako nga dinhi siya paingon na plano-plano pa mi ni papa guys na among ipatraktor bani kay tanuman na mo og bulanghoy nga kuan ang bulanghoy bitaw nga rayo nga variety mo among itanom kay dagko man kay na siya nga bulanghoy bisan pa og kuan kanang initaon siya wanon dili na siya makuan nga bulanghoy daw pang kuan gid siya pang baligya nga gabi lagi nagadtom ko ila papa nagplano-plano lagi mi nga amon idanit tanuman og bulanghoy kami ni papa ang magkorpo ay ganyan ako sa sige pa kaya ako hinahinayan og lampas naingon man siya nga ato ipatraktor kay isam ni hektarya ni guys ang patag paingon dadto patraktor ko namo niya ignan ako siya ko patraktor na to okay man pero wala man tay Dutch kaya hinayan na akong lampas yung siya na dugay pa ko na mahuman kung hinayan ko na nako kaya na traktor karon sa province nga naa dinhi sa among lungsod ay nasa Kabulakan datong niaging kuan para si alan sa kagawad kay kanang kagawad nagistambayan na ng driver sa traktor o traktor sa province parentira na ni alan nga para lagi si alan nga magpa-traktor ba daw ngayon si alan nga apiki pa ko karon wad wala pa ko ikuan si mama datong kuan ignan pud niya si papa kay gignan pud lagi siya nga gignan pud siya nga kuan nabay lang yuta nga traktoron kay nay traktor lagi sa province imo tong nagistoryahan na ni tulo ka gabi naingon ko ni papa nga ato pa kuanan pa kay planuhon kay okay man ang kuan kay kanid okay man guys kay kanid dani sa una nga kuan bulanghoyan gininambo dani ni alan sa una nakasapi gid mi dani sa una kay napamay baka na mo nga giatiman kuan man to kanang gipahulaman sa mua ba nga baka sa iyang barkada ni alan ay maninoy nilanglang di ay gipakuanan niya mo lagi kami ang nagmanso kami nagatiman pag kuan pagpanungag kay dako naman kay siya mutong giuli ni alan og gibaligya sa tagiya kay laki man ano nakaparat lagi sa baka basta agturo na kay panungag gid siya gabi nag kuan siya nga kaliwat kay dako kay nga baka di mi agka hawan kay nila ni sa una sana pay baka lagi nga mong gatiman okay pag kuan na nay gamay nga area nga kuan agarohon man ni alan
Nakaroon kay atapulan man si ala na si Jipiko. Kaya labi na karon nga daghan yung pamation o panakit yung pingkil man ginayag bation guys. Daw yang bagpak. Kada gabi na lang na pahilot. Na manang dili na siya pag-agwanta pagtrabaho sa yuta nga kuan na ako na lang gid ni paningkamot nga mahawa ni Dani kay ako yung agsayangan tanaw sa area ba nga bakante nya kung di pa lang sus naguba ang lighter iyon lagi kung di pa lang sa kuan makaya man gid ako pagkuan Dani pikuha pero panakit masag akong kuan nangungula gani akong hipon na kaulit sa tiyalan basta agkahago lagi ko kay akong hipon man sad kung dili man galing hipon akong abaga panakit hindi kasag katiguan na ta kay daghan na tagpamation na muning planuhan lagi naman ni Papa Dani ako patog sunaon si Papa kung sa bakaha kay okay man sa Dani bulanghoyan guys kay bulanghoy ang bulanghoy man good walay failure sa bulanghoy mauwan og init mulusot gina siya ang kuan na nang bulanghoy nga hawan siya pero uwanon siya initon di na siya kuan dili na kuan ang tempo sa basta bulanghoy walay kuan ang bulanghoy muna akong ganahan sa bulanghoy kay basag wanaon siya initaon siya dili siya ma failure nang lahi ra siya sa uban gid nga tanom daw mahal ang bulanghoy sa Kamada karon guys sa una nga nagbulanghoyan pa mi pilang kilo sa una piso dos kay paugahon pa man na namo nya dos agoy yun ako pakabawi na sa gyapon sa gasto nawala ang konsum lighter daghan para sa ludo naman ang ganina lagi paglabang nako pisos ginawa ko na kuan na hinuon na gani nalabang tanan ning nasunod nagkaramot ko nga akong agi kami doon ni Papa Dani magkuan guys na okay man na trabaho ni naman so dili ko ni masaligan na ako ra isang magtrabaho dani ila ra bay kusog na ako yung tahon bog dili ang ilalom dili kay sabot hawan ang ilalom so tungod sa sabot na kuan Aning labangon siya guys kay kapong pamaap na naluto na to plano pa rin ang Papa guys wala pa kasiguruhan na plano papatay pinansin may traktor magod siya guys lukat at ilang gamot muna nakatsada lang na ng traktor so mga lukat gud siya kanina ning area nga unisukan na traktor daruha ba ni namo na sauna dani sige ra ni namo daro dani guys ya mga traktor ni siya di mga lukat kini mga gamot aning balantalinis ha kadagko daning balantalinis so na yun lagi Papa nga amo ipatraktor
Plano pa lang na guys. Planuhan pa lang. Amo pa ng plano ni Papa. Tinatulog kila yun ang Balantines kay kung matraktor siya, kung matraktor lang, matunog ko niyang ligid ng kanirang oven. Luag-luag sa kong agi guys. Agi pagsunog. Kulbaan kay nagkampat-kampat ang kalayo ganina. Abi na kung di na maparong giahak. Grabe na kong kakulba. Kuan ba yung kalayo guys pag maglaya. Ugdaw-ugdawon gid niya. May gani lagi kay nawala ra na kuan. Ako kay nga kalayo. Tinatag kulbaan nga nag-grab dive kaya nasunog na. Ugdaw na guys. Sara ko pagkablit na niya nawa namang ulo gani akong lighter ah. Kanang hulog ba eh. Ako para ko bilo. Pulingan ko ba eh. Log-log katong agi guys. Log-log katong agi pagsunog.
Pulingan ang mata nagputan sa yuta. Natubok. Kana diha kung matraktor magaling. Ipapil ko ng traktor diha. Kay dili naman as kon diha guys, di man sapa diha. Nalay mga dagkong kahoy pero dili na diha sapa, ay dili na bangilid. Patag na dana taman sa nailubi. Mabot ng traktor dana. Patag na siya. Dani pod. Maabot pa sad siya dani. Kung ipatraktor gid siya. Kay ang kuan mo sa traktor karon isa ka hektarya 3.5 man kuno. Kay gasoline krudo daw na daw pakaon sa driver ng planuhan naman ni Papa og makakuan mi amo ginda ni patraktor. Kay pangita din mig similya sa kuan bulanghoy nga rayong is kuan variety. Dia patag pa man diha dapit nga kuan area. Paingon dito sa likod siyang Papa ni Alan. Itong pangkal ni LG dito. Sako pa to dani nga yuta siyang mami ni Alan. Dili na to siyang Papa. Pero ang likod ato luwag pa man ang likod. Matraktor pa to dito pagkapil. Kung ipatraktor, plano pa lang na guys. Magluwag atong nasunog karon. Kung naglampas pa, luwag atong agi. Luwag mo to datong agi guys. O sana napilog labang na ako manisigan na kayo di kay buhi man kayong sagwat. Ang ilawom ka, dili man kayo ko ano, kayang sagwat tigbaw. Kugon. Pag matraktor na siya, lukat yun na siya. Ayun dito. Naglampasaan ko na diya ganina kaya bina kung mukampat ang kalayo. Kaya pa na ako diya ngalampas. Kana diha guys. Magtama na ng kahoy, bangilid na. Murag naman gani kahoy na pinutulan. Or sa nga ba na. Bangilid nila na guys. Huwag ka nang nahinagdong. Lampasaan ako dami ganina kaya bina kung muda ko ang kalayo. Manday na pahong naman siya. Almuhaw man. Kana si Alan na dana ko ipalabang diha. Kung kuan. Kaya naman itong siyang maglabang diha kay kuan man niyang kalayo. Ako aglasapan ko basta ang kalayo agdako na. Para to sa una gyapon nga naglabang-labang yapon ko nga dito pa to sa ila mama sa sapa pikas balay ay dito sa magipuyan gid sa una. Papabitaw na tabang ang kalayo daghan na sunog lubi. Diha abot tong nay kahoy paingon diha boy di pa na diha madaro guys. Bulanghoy tanom dani. Ang bulanghoy manggod. Labi nag uwan init. Mo sustainer siya. Dili pare sa mais. Mais tutuon sa init. Di na dayon. Tutuon sa uwan. Maog yapon. Hanginon. Maog yapon. Ang bulanghoy bagyuhon man. Mga bali lang yang kuan pero ang unod di man makuan basta makaunod na. Nang nagplano may ni Papa nga bulanghoy among itanom dani. O di hawa ng ilalom guys. Hawan-hawan gid siya. Hawan dia tanawang ilalom maribahawan.
Taman guys. Hawa na kay din sa ilalom diri dayon. Hawa ni Dani. Tanawang ilalom. Hindi narohan ba ni Dani ilalom? Paingon dito. Dani tama ng kalayo ganina. Ano din siya ng kuan. Ano siya nagkampat-kampat. Tanawa akong tiil. Tanawa akong pikas ng tiil. Tanawa akong dua ka tiil. Ano di mao guys. Pero laban lang. Agulim ta ko inom sa tubig na. Ano, muna ko nakauli. Huwag kasugo guys, mimi to sentro. Bastas lang. Nayamong borders diya guys. Di mo liho ko guys sigarilyo. Haway ta guys. Nayamong borders dito. Di mo liho ko guys sigarilyo. Sigirag cellphone na. Agapon. Cellphone. Sambot kaya na kay paguling ako alam diha. Bakaw guro. Uli na ta guys. Kaya nalas doy-doy. Kita siya yun siya nga. Si Buyit. Antay mong kiparampas na eh. Napasa ka dyan nga sakit yung ngipon. Kuwata isuhol na sa kwan panigarilyo. Hindi ka naglihok kung hindi mo ka nagsuhulan. Yan. Ulit ta guys kay paundang nakadoy-doy. Kaya na siya ikan ng trabaho. Sa paundang na tiyak kay nangatos tatay karon. Init ang tubig. Ang kape siya. Damer ko ganyan naglampas-lampas oh. Kami nagdive-dive ng labang. Ang labang. Kay Bogde. Ano dala kay Poxy di ay. Anay kape doy-doy guys. Kape na na siya kay na siya trabahoon. Yan itaod ang kuan PVC para sa lababo. PVC ni Roy? PVC ko na ni. Taod niya itong lababo guys. Kani mga kadiro diha sana kaya patay butanganan. Sana ninyo diya kuan na. Bitaw na. Wala din niya ang adaptive. Wala yung adaptive ang din guys. Ngita guro tog sigarilyo. Ngayon tog sigarilyo ganan ni alag niya kasi alam man nagsigarilyo. Kaya hubaka man.